Kana bang magsigig kuyog sa Ginoo ba o niya di mo sunod sa sultis Ginoo? Di na lagi ko no tamanugo. Mo bitang nagkagubot ning atong nasod kay mga hinugo kayo ang atong mga leaders kadaghanan. Niya karon panahos eleksyon, hala hago yung panglamano anang mga kamot sa mga tao. Hapit na lang dili mamahuway kay magsigig yung lamano siging suroy ngadtos mga dapit nga suok-suok. Nya iniglingkod na. Ay na lang. Sa ato pa ang tinuod nga angay butaran karon kanang liwat ni Hesus nga magpasugo gyud dili manugo. Naabay kandidato karon nga magpasugo gyud dili manugo. Naawa og naa butari ugwa gani may pagwa. Naabay mga kandidato karon masama ni Hesus andam mo antos og magpakamatay para sa atong nasod. Naawa og wa gani ay nalagbutar. Way kapuslanan kay di makaluwas ang tinuod nga manluluwas kanang andam gyud mo antos di mahadlok mamatay para sa nasod. Ako gyapon ning mensyonon sa Team Duterte o Team Marcos kinsa may duol-duol nila aning maong kinaiya nga anda magpakamatay sa atong nasod. Ay lagi mong tubag basta mangutan ako. Kuan lang ba ka ng hilom lang para maning ako testing raman para lang po guide ninyo ba. Pero kay ni tubag man mo bahala na mo sa inyong tubag. Wa ko'y labot ana. Ato ng butaran kanang andam nga muantos og magpakamatay sa atong nasod. Pero kanang kusog kayong mupaantos og muamong-among sa atong nasod, di natamubutar ana nila bisan unsa pa na sila kainila, bisan unsa pa na sila ka dato o ka-influential. Ngano man dili na sila manluluwas. Sama na sila nila ni Pilato, nila ni Herodes, sama ato mga high priest, mga pangulong pare nga maoy nagpatay ni Hesus og labaw tanan. Sama na sila ni Judas Iscariote nga nikuyog ni Hesus, ni kaon pagyud kuyog niya, makbudhi radiay. Kinsa dinhing mga asawaha nga mosaad gikan karon nga moantos na gyud mo og magpakamatay para sa inyong bana, taas ang kamot. Wa gi usa. Anay mga tulo kabuk ni apas og isa. Pagka mga yawan noon dahil ninyo mga asawaha mo, sige mong dadaan ng lukay niya naam dahil mo'y demonyo sa inyong kan. Mo nang niingon si Jesus, Simon, Simon, nagampo ko nimo kay si Satanas gitugutan nga mo tintal nimo. Nangatintal dahil mo ron. Basin pag makabawi ang mga bana kinsa ninyo nga sugod karon musaad na gyud nga magantos na gyud og magpakamatay para sa asawa, din agid mo masuko sa inyong asawa. Taas ang kamot. Mayo kay naipipila
hasta ning mga nagsulob og mga Bartolome, mga gapanagan na sa isa. Sulob-suloban. Mao na, di ta makaluwas basta inanir ta kutob. Sige lang simba, dadaan ng lukay. Kibaw ba mo anang lukay? Palma, mao na ibutang nga simbolo sa martyrdom. Mao na mga martir sa Mang Pedro Calungsod nagdaan ng palma. So kamong nagbitbitan ng mga palma, sabot, anda mong muantos, anda mong mahimong martir. Ug dili mo ana gusto ilabay. Ay na nagpabinditahi karon. Mubindita man karon sa ang mabinditahi pero ilabay lang na di ko muantos nimo. Simbolo madekas pag-antos di ay. So magpabindita kay mo na kinahanglan muantos gid mo sama pananglit din amo manugo din amo magyaw-yaw. Ana, mo na yung mga pag-antos, di na mo manglibak,